So diri nga dapit mao ni ako ang kanang butangan og cabinet. Kani siya diri. So bati pa kayo no. Ginahinay pa ko diri og Hello, guys. nahinay pa ko og kanang transform sa old house sa akong papa. So tara. Nasa likod sa pultahan. So na ako yung kani siya kay old ni siya nga cabinet na ako. So amo siyang i-transform sa bag-o na cabinet.
Dara, ang finished product. Need lang siya og wallpaper. Butanganan pa siya og wallpaper. So, nag-order ko sa Shopee og wallpaper na hayad. Na cute. Sinapa kong sobra nga mga woods. And then, akong gitang tamang isa ka floating na divider. So, ako yung siya ibalin sa sala. Mangita sa ko og hugo kay kog gamot. Katulad akong lawas. Mangita sa kog drill. Okay, pang taod ko ni sa sala. Ang sobra. Bye!